hanglan. Kay wala biya pasagdi si Jose. Wala biya pasagdi si Maria. Kita pod, dili kita mapasagdan. Makalaom sa kita, Ginoo lagi nga nagmalaloy-on sa unang Pasko pa, magmalaloy-on kanato hangtod karon Paskuha. Kung kaha, simba ko lang, dili gyud tingali kitang malipayon, no? Malipayon kitang tanan. Kung dili kaha, karon Paskuha Ginoo, nakitay mga kahingawa, nakitay mga kahadlok lagi, nakitay mga kabalaka. Inom dami, walay kalaingan sa imong Pasko karon kaysa sa Pasko nila kaniadto pa. Pero isa pa, inom dami pod, no? Na pagkaanhigit sa atong kalibutan. Unsay nakatagpangutana ko nini sa una, pasok ko kung bracket mo kahinomdom makatubag na jud mo anay ha. Unsay unang ginahimo sa Jesus pag-anhi sa kalibutan. Hoy, kamong mga anak na. Nagong sa man inyong mga anak paggawa sa inyong sinagpapunan, ha? Salamat. Inahanjip ka. Ambo ini. Ambo ini. Unsa man ni? Unsa man bata? Hilak. Kana inom kami nga sa unang Pasko pa paggawas sa batang Hesus. Sa pagkaan ni Maria, si Jesus mihilak. So sa ato pa, kung ikaw nagahilak, simpa ko lang ha, pero kaha ikaw nagahilak ka or basi na ibuot ta ikahilak karong Pasko ha, inomdumi nga ang Ginoong nag-uban kanimo. Wala lagi ka biyae, wala ka pasagdi. Ang Ginoo nag-uban kanimo ug basin hangtod karon ang imong mga hilak, ang imong mga luwa niya sungag luwa ni Jesus. Ang imong mga luha ni Jesus. Dili si Jesus, no? Si Jesus mismo gihapon ang mihilak diha kanimo. Pero lagi isa pa kay basta makalimot na kung hapit kay tigwang na. Kining mga ngalan lagi Juan, Jesus, na ikahalugan. No? Ako ngalan sa Brendan, na idong kagsigling kahalugan sa akong ngalan. Prinsipe, ako nga apelido Kelly, apo sa gera. Ambot kung sandalo nga naka-rape pa, ambot. Basta man ang kahalugan sa akong ngalan sa among lumanong pinulungan. Ang ngalan ni Jesus, kahibaw ba mo, mga Katoliko, mga Kristiyanos, mga binunyagan kung sa pan? Kahibaw ba mo kung unsay kahalugan sa ngalan ni Jesus? Yung dialogue. Ha? Jesus, takadyan ka naka-microphone. Jesus, kaswerte ninyo sa inyong kaabag na wag yun mayabak. Kaya nakatubagin siya na si Jesus, no? Ang Diyos muluwas o ang Diyos manluluwas. Nakapasagit siya. Magna cum laude. So kana, Jesus maluwas. So kana ang tuburan sa atong paglaom. Bisan unsa kaha ang atong nagati karon Paskuha. Dili kita makabsan sa paglaom. Dili kita mawad-an sa paglaom sa atong kinabuhi. Bisan unsay mahitabo. Kay nagpasalig lagi ang Ginoo kanato karon o sa kanunay. Na ang Diyos manluluwas. Was papalihog ang Diyos manluluwas. Jesus, kapray ko niyo. Manindog kita o magangkot kita. Tawhan. Ang tubag sa matag pangabuhi Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dongga kami. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dongga kami. Alang sa tibuok simbahan, magpadayon unta kini sa pagsangyaw o pagsaksi sa pagkamahigugmaon sa buhi nga Dios, mag-ampo kita. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dongga kami.
Alang sa nagumala sa atong nasod, masinati unta nila ang dakong gugma sa Dios ug ilang mapaambit sa mga taong ilang gialagaran, ilabi na sa mga hinanaling na hinahanglan, mag-ampo kita. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Na ang mga ginikanan nga wala pa makadawat sa sakramento sa kaminyoon, ilauntang paningkamutan sa pagdawat niini aron ilang maangkon madawat ang hingpit nga panalangin sa Dios diha sa ilang pagpuyuog, mahimong mga maayong panig-ingnan sa ilang mga anak, mag-ampo kita. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dungga kami. nga ang mga lideres sa atong GKK o magmatagpugihon kung dili unta magpanuko sa kanang ambit sa ilang panahon. Talento o bahandi alang sa kalambuan sa katilingban mag-ampo kita. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang atong mga kaisunan nga nangmatay na makasulod na unta sila sa puloy-anan ang itagana kanila sa atong langitong amahan, mag-ampo kita. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Sa kahilom usab sa makadiyot, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga personal na mga katuyuan. Ug atong guspon ang atong tuba. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Ginoo sa imong dako nga kaluoy sa alang sa tanan sa kanunay. Dungga ang mga pagampo nga among gilitok pinaagi sa kahayag nga mao ang kahayag sa kalibutan nga mao ang imong espiritu. Apan labaw sa tanan, tagda ang among mga pagtuaw ang nga naa diha sa among mga sa kahilom sa among mga kasing-kasing ug mga kinahilad man. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo nga buhyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mamlingkod kita para sa atong halad.
Diyos nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa langalan. Alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Magampo kita. Ginoo makapahimuot unta kanimo ang halad ni ining Pasko. Pinaagi ni ining pagbinaylo ay sa mga gasa. Mahisama unta kami kang Kristo ug nagduktong sa among kinabuhi sa imuha. Kini among gipangayo pinaagis ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang hinumanahakan ninyo. Maanaw sab kanimo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Ang arong matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga sa walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tawo mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulakway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nakasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang way hunong nga pag Santos kay ikaw o Ginoo, ang tubaran sa tanang kinabuhi o kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini halang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya pan, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Awata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ulat, alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, inigpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, na angayan nga motubang ug mulagat kanimo. Imo nga kami, ang mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, maluomon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kababoton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug dihag kaniya. Ihatag langha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Patag naman magampoy tato sugamat nagdal kataw din sa dal kataw din sa grumbang buko mitanta sa talo kato na tininod ni Hesus sa mita. Oh, my
sugdang nakalatan. Bagay no minukalinaw namon na pagkapanahon na aron inabangan sa kalalat no ilikay mitatap sugsalat buong maparadyo sugdang nakasasaw kay maparatang ang minugmaluumon sa pagpulit ni Hesus Kristo. Amen. Yesu Kristo mitalo ato sa mga apostoles no. Sukalinaw, bilininakot sa inyo. Sukalinaw o bagay nakot sa inyo. Alia pa itaas sa magsala namin. Bukana sa pagsalik sa simban no. Busambo sa pagbadjad no. Bagay no amin makalinaw buok kasalabo. Isa amin tubo buok maglagari. Sampay sa umol. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace, Merry Christmas. Merry Christmas. Si Jesus nga wala mataw sa usa ka palasyo kundi tungod og alam kanato na tao hinuon sa pasungan. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga salat sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako angay kalawat kanimo apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamting kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
kalibutan, nag-awit sa Diyos ng tugma. At Ana Edward ha, Ana Edward. nag-asoy sa istoryang banal, nagsangyaw sa maayong balita sa kaganahan. Ang mga daganan, yahoo sa Ani kumandiri. kalamitan. Inuang amang Diyos sa manluluwas ang kayutaan. Ang kalibutan, nagandoy kaninong Ginoo, o nagpaabot sa itong kasan. Ikaw ngayon ang among barugan ng Ginoo, natimban sa kilipon na tugtog kasagugma. At pangataganan, yamog sa kalamitan. Inuang amang Diyos sa manluluwas ang kayutaan. Ayaw maglangan, naghanyo ang imong katawhan. Ayaw maglangan, ikaw ang among ginauman. Ginoong Diyos, nubuti ka sa imong kaayo. Maandam ang katawan sa imong pagpagkakaroon. At mga tagana, yabong sa kalamitan. Inuang amang Diyos sa manluluwas ang kayutaan. May gabi sa tanan. God is good. All the time. God is good. Yes, so atong pangpaka na Ginoo. Atong pasalamatan si Padre sa iyang pagdala sa atong santos nga misa karong gabi una. Atong pangpakan. Binuganan sa iyang mga minister duha ka buok, ato po silang pakpakan. Okay, pasalamatan nato ang sponsor, barangay officials, headed by Kapitana Gina Sirohijos. Ato silang pakpakan. Okay, ang ato sa palakpakan ang mga manghihatagon nga mga kasing-kasing, no? Nga always sila nagahatag, dili na na ko mention. So ang Ginoo ray magbalos kaninyong tanan. O daghang salamat. Kabilang kanatong tanan nga ni ading ni karon. Dayon pahibalo aduna kita ay santos nga misa karong umaabot nga Enero 2. Okay, ang oras alas 5 gihapon sa hapon. So kinahanglan alas 4 na nata dire dili na pwede nga si Padre maguna. Ha? Okay, dayon dugang pahibalo ugma wala kita ikipin. Kay Burag Bilar Dagway. Kay nag-party sila dire. Yo, super spreader. Okay, dayon daghang salamat. Salamat gid kaayo sa tanang sponsor ug katong ani-ani ni karon ang Ginoo ray magbalos kanatong tanan. Daghang salamat ug may gabi. Manghinaot ko nga kitang tanan malipayon tungod dagay sa Ginoo. So,
Maligayang Pasko kaninyong tanan, manindog kita o magampo kita. O Ginoong Diyos namo, nangalipay kami sa pagsuulog sa pagkatao sa among mananubos. Itugot na pinaagi sa matarong nga kinabuhi, mahiuban untak kami kaniya. Kinayamong gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Palihuging idako ang inyong mga ulo, oron atong pangayoon ang panalangin sa Diyos. Sa pagpakahimong tao sa anak ang Diyos, kaayo nga walay kinatuban, nagwagtang sa kangit-ngit sa kalibutan, ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon, nadanag niining gabi nga balaanon. Sa ingon, ang kangit-ngit sa inyong mga daotang buhat, wagtangon unta niya, ug ang inyong mga kasing-kasing, banwagan unta niya, sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Amen. Ug siya nga pinaagi sa anghel, nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay, sa pagkatao niya nga makaluwas, magtukob unta kaninyo sa iyang kalipay, ug maghimo kaninyo mga magsasangya sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpagkatao, magtuktong sa mga yutan-on ngadto sa mga langitnon, magpuno unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw, ug sa maayong kababoton, ug maghimo nga mahiipon kamo sa simbahan nga langitnon. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ukon sa lunta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Sa bulay diwata, magparing sungyo, magparing namas niya. Manalangin kaninyong tanan ng Diyos na makagagahom sa tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Tubos na sumi sa umpanaw ita, duman no kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kita,